Okay guys, muna akong gi-order sa Lazada guys. Ayan, lazada.com.ph. Muna ang Romoss power bank. Okay. Ayan, mauni siya. Okay, Romoss power bank. Guys, Romoss power bank. Okay. Saan nakabutang dere? Oh, may Chinese, Japanese. Ano Chinese, Japanese. Jili-jili is buntis. Kasi siya guys. Chinese, Japanese, jili-jili is buntis. Hindi ako sabot guys. So, joke, nasabtan guys. Bisag, usa naman lang kakaan. Mga numbers lang ako na. Ko anda guys, na-identify. Nasa QR code. Dito gani? QR code. Yeah, Romoss. Ako gibasa guys. Wala pa rin ako gi-order ang Romoss power bank. Ako gibasa daan ng mga reviews na sa Lazada. Mga reviews. Pila to ka reviews? 24, 42 reviews. Ako gibasa guys niya. Ano sila, nindot ko no original. Okay, actually guys, by one take one ni siya. Okay, maro ako guys. Muna ko na siya abli guys. Dire na ako gi-open sa ubos. Muna siya Romoss power bank. Muna siya guys, Romoss power bank. Okay, ato na ablihan guys. Order na ako sa Lazada guys for only 692 pesos. Buy one take one ni siya guys. Uy. Gahi guys eh. Sama ni kagahi sa inyong kasing-kasing guys. Saan siya guys kagahi ba? Gahi tayo guys. Isa ka guys. Okay. Balik kita guys. Ano siya? Romoss power bank. Ako na siya ablihin guys. Okay. Okay guys. Yes. Romoss power bank. Ayan guys. Okay na siya. Medyo gahi siya guys. I think original na siya. Okay. Saan na siya? Hindi mo na. Ano sticker ba? Tunga. Nakuha na to guys. Diha. Pigisi ka mo sa? Diha. Huwag na ko natuslukan na to. Okay, mauni siya guys. Ayan, mauni siya ha. Romoss power bank. Okay guys. Okay. Ito guys. Okay, mauni siya ang cellphone. Gubaon yung cellphone guys. Ito siya i-charge. Okay, try na to-charge guys. Okay, Romoss. Ayan guys. Ano siya kung nabasa sa reviews, kanindot yun ko na kayo. Sabi, one take one siya. Ayan. Okay, take try guys. Okay, automatic na siya ni on guys. 82%. Nakita mo guys? 82%. Nakita? Okay, 82% guys. Na-charge ko siya guys. Ayan, 49 diretso. Kaning cellphone na guys. For joker, joker na siya guys. Okay, tagian ni guys kay army biya guys niya namatay na. Okay, taga ko Surigao City. Okay, ano siya guys? Ano siya? Romoss. Ayan, dugay kini siya malawbat guys for only 692 pesos. Buy one take one sa Lazada ni siya mapalit. Okay, what are you waiting for? Order naman guys. Ayan, nandito kayo. Yes. Okay, nandito